Hello guys, niaday madareg sunok-sunok og sagbuta ng hagdaw og kamatis. Te. Nangagdaw og kamatis. Init kaayo. Nangagdaw og kamatis kay para naipamalit og gamit sa eskwelahan. Wa ko kapamalit eh. Kalibunan. Wala na niya mo diri ay. Tilok kaayo. Kahapon, tilok kay pag-harvest niya. Ay, hinog kayo. Okay. Enak gitu habis. Kapado. Ay, sagbuta kayo ay. Mogulo tong gipangatlan to siya gahapon kay ang sagbot dire mo tupong naman des tawo. Man. Aw, kana abi na bunga. Asa daw ti patanaw daw ko ti daghan imong kuha. Luoy nang hagdaw kuha. Usa ka kilo raman ni. Puno yung bukag. Daghan kay bunga. Hello? Uy. Da. Unsa pa man diha? Magunsa ka karon tay magbunlay. Asa dana? Mapil ko bunlay kay dugay-dugay nagako ka pamunlay og apil. Ang bunlay diha, upat na ko. Upat din daw. Bunlay kay tali ra mahuman. Hindo kay hang hinduan daan. Tama na pang kanal. Para asa day ni tay kana oh. Ha? Kana ba kana? Na? Kari o kaning kargahanan ba? Daro. Sa daro? Mm. Kisi tagya ana. Kuan kana. Ito. Pabukid kay wala pay klase, pagting klase na di na kanig bukid. Tino?